Two-time anti-cheat. Na ko yung pangutanaan ni nila, wa dyan sila kablog kong salay. Barinig kita sa mukha eh. Pangutana, usara ka pag question, dayon ilanan tabagon tanan. Akong, unsay, kita jud no, naman tayo uyab, Parang may naamoy ako hindi maganda. uyab no, ako wala ko uyab, kamo ba na uyab. So, unsay kasulti ninyo anang in a relationship na, nya, ilang istorya in a private ko no, dili nila ginamay day, dila nila ginata. Gusto mo saksakin ko nga lang alam mo ha? Dili. So dili nila unsay inyong ikasulti anang wala ginatag, wala ginaflex, wala ginamay day. Nay gitapigan. Oh, Sige. Hoy! Nabulangan nyo! Tahiin nyo! Natutulog ako lagi si David. First is the director. Ako, spokesperson ko ni Joven. Joven nga. Dili daw ipa-flex sa klase kung sila may yun. Dili ko na relationship. Relationship ko may viewers si Aron. Kaya ako na wala to, sumay niya. Mag-aaway ni Aron. Laway na. Stop! Look and lick! Say mo side. Bantayan kaya naman may comment dito nga ayo flex ikaw flex ng uyab na in a relationship ay magamay ko na Sa imong nga side, nga unsay nganong unsay rason jud ana sa uban nga tawo nganong dili na ginaflex. Ay gitapigan yun. Sa imong side. Barinig kita sa mukha eh. Sa imong naman niya. Nabulan na siya. Imong side. para nila mo dito kay Para nimo. wala mo kabuhat Pero nakakita ko sa video nimo katong liit sa kagbulak ba? Liit sa kagbulak. Okay ka to. okay kay motoy mga Mutoy approve kayo. Approve. Kasunod si ano po si Lindsay. Kasi mo kasulti ka ba na wala ka ginatag, wala ka ginamay day, wala ka ginamention. Isa taga-QMS. Illegal relationship. pero kay ipon pod Wala ka relationship. Kaya nyo! Buhay nyo at tulog, magpatulog kayo! Kay puro ginagawa. Wala na yung chat niya, nabaye. Gawas ka na. Chat yung bayo, wala ko yung Nakoy ba kay reply ka na reply na karon kay Wamay. Mobile fighter. Yung Joven. Gilang. Inyo para kang Rodel unsa imong opinion ka bahin ana ba nga wala ka ginatag, wala ka ginamay day. Unsay mo kasulti ka bahin ana nga relasyon wala ka. Kanang ingon ana og na utangan ka na buhat. Kana na kayan or an siya wala na sure yana Alas man ang bunga nga mo. asa mo biri hatag mo wala papato sa kabutili ka pwede ipadala ika ang butilya Then sunod si
At mo sana mag-inom niyo. Adi ako naman na. Musa. Oh. Test. Oh. Ito yung mga opinion. Kang kuan Aljon sa opinion niya. Based on my own experience, kung ano ako gain a relationship kay Jimon daw. Ano ba? Ano na naging relationship ni Jimon? Gamay yung sino mo gamay ng Ikaw ba nas Poki mo? Ikaw. Oo. Anong masakitan man ta? Salit ka niya. Baliw ka yata eh. Dili sa relationship niya. Dili sa relationship mo may di man siya. Hatag niya. Yung mata ko sa katawan katrabaho na. Yung tanong Puro sigaw lang yung gagawin ninyo. anong wala ka reply, anong wala ka may di. Dili sa akong experience sa kilo. Pare na mo. Trabaho niya gawin, may di wala yan. Sa gabi, magsarme. Nadugay mo mata, madugay mo reply. Ano nga, anong reply? Dili sa galakaw. Wala galakaw babae nga isip. Sa abor. Stop! Look and lick! Man di galakaw ba. Unang dilis ka na kayo pa na. Unang dilis nga. Labi ka madi wala sa doon. Sa tawo sali ka sa tawo. Kana magsali. May aging kuwan sa baka ni mo nga na sila. Parang may naamoy ako hindi maganda. Gauya po nila, usa marungaw. Alas man ang bunga nga mo. Ay ako katubag dato tinawag ko nagyan. Pag may Isulti mong experience sa mga super fan. super nagyan. Two time anti-cheat. Dili sa tanang higayo, kitang tangang cheata. Kita natin ng cheata sa tao. Sa iyang ay nagbuhat niya. Pero sa ako pagkapalong, ano masakitan pamanta nga. Makita ko na ito nga. Lahing niya gipili. Dagan nyo pa yung yayayain ninyo kasi hindi nyo kakayanin mag-isa. Sila na magta. Dili sa tanang higayo. Lumahon tayo. Ay, dili, buta na ko. Ano man tong nabuhat niya nimo? Wala kang awa! Ginawa mo akong troso! Dili, nabuhat to niya. Dito ko yung musik siya nga. Wala na ko na ipay. Gamay. Hoy! Mga bunga nyo! Tahiin nyo! Ito dahil pinakanay niya na. Gamay na ang gumas. So, morto siya super fam, no? Kung wala gani ka atong sitwasyon, wala gani ka atong sitwasyon, make sure lang gyud nga in a legal way na gyud mo na kabalo na ang ginikanan, ug kamupod kay di naman ta mga bata. So, morto siya super fam. Thank you.